Ay mga bay, himo kong snack ron, magbrito kong saging. Thank you to Azelexi. This is courtesy of Azelexi. Siya nagpalit ani. Mana kong panghugas. Yan. Limpyo na ang ating lababo. Merong isa lang plato kay may kumain. Yan. Init na itong kawali ron. Magprito na ta. Kung laparon. Dili kuya. Ayan. Pinalapad. Itong taas na kuwan. Asa naman yung taas na to? Ayan mga bay. Prito tayo ng saging. Good. Ayos canola oil mga bay. Canola oil is good for the heart. Ayan, wala na isulod. Last bowl na to. Ayan, magprito na tayo ng saging. Init naman eh. Ayan, initin na yung dingding natin kay pinturahan na naman ulit. Sige, gluto. Good, luto na. Pwede rin siyang lagyan ng sugar. Pwede rin plain lang. Kasi matamis na siya. Gusto mo may sugar, kuya? Tapos pag naluto na siya, ay, wala pa naman akong ano. Lagyan natin ng sugar. Masarap din lagyan natin ng sugar. Para sa mga hindi mahilig ng sugar, pwede rin ganyan lang. Mahal ng saging saba. Ayan, luto na siya. Siguro kayo dito. Itong ipo dire kay kusog dito. Luto na. Luto yung iba. Ay si nanay lang. Pinas na nanay rin. Nanay, yung niara pangapi. Parisig ko ano. Saging. Ayan, pagluto na. Lagay ka na ng konting sugar. May sounds. Saging pa more. Wala na ron. Ay, manisik. Basa akong kamot. Okay. Muna natin ang konti. Hanggang kailan kita pure saging yan. Magmukbang tayo ng piniritong saging. Siguro ni. Oops, it's already done. Kunti lang yung lapit.
Saging mo diha. Tagdusra ang hiwa. Wala tawag si nanay. Dodo mo. Wow. Sige, magtawag na ko. Ako katubag. Lagyan natin ulit ng sugar. Para pumula siya. At lagyan natin ng saging. For the second batch. Napay daghan. Dalhan natin si Nanay Flora. Si Inday Nabil. Yan, nilapit na siya. Okay. Ayan natin ng konti. Crispy natin ng konti. Ng sandali. Habang nag-crispy tayo. Kuinita eh. Bangun kita ya. Ayo. So yummy. Masarap din siyang kainin na ganito lang. Pampaslim. Pampatunaw ng fats. Oops. Nawa kuya, baliha. Sana lang akong panitan. Oh my God. Ganda lang. Perfect. Okay. Okay, wait lang mga bay ha. Mukbang tayo ngayon ng saging. Yan lagi ato makita ani. Hello mga bay, di ara. Mga una ta, luto na. Akong giingon ani para mahugas siya. Wala na ako butangin asukar. Sige na ti Erin, birahe. Aman imong kape. Ana wan, hurot na. Nyaw, nyaw, Ang kape. bati sad mabugnaw naman to. Diba? Kainit. Namang nyawang mo. Ang kamot, kita ka sa tong TV. Gatabi. Wash your hand first. Kainit, kainit. Ay, grabe. Kami nga lamang. Erin. Kaila mo, oy manghigala kaila mo na paso akong hila. Mao ni. Finish. Okay. Aray! Nahiya kayo ka. Wala paso ng dila dahil. Paspas. Tabugnawan sa kuam. Baba. Na. Ang gapong kang kita. Ano lang. Ay lang po. Ta. Si Kuya manilakaw. Op. Kuya. Ah! Apa dong? Apa dong? Bawal maglaglag. Anay curfew. Suwak nga.
Saging o kadaba. Ni prito. Guys, si Auntie Lorna be. Nag-aisa lang gabi. Kapot. Oh, silupin. Lupin. Okay, sinira di lang ka. Kabot ra ka. Ang lupin. Kalamig ba ito yung manok na kanang tibuok Yes, Bisaya. Oo. Katunga ra mo kaon eh. May panglado ko gatan Kayo? murang duha mais yung kanon niya Mm. napag bato nga dugo grabe. Maga ikaw tutol. Kasi tindira di haron. Bongga. Oh, tagduha lang Oh, mo ni kuya ni kumpare. Si Inday ko na nga nanguan nangangay sa mga silingan. Angay. Basta na silingan magkalili. Sukling ilang ga. Keep that change na daw, keep that change. Aw, keep the Ay change. kasamay. Wala. Katong gagmay ba? Aw. Ay, gagmay. Ay, wala na. Gagmay nga. Kanang Di ba gagmay piso? Nay, usto akong sukli. ah. Mun ana biya dito po sa bukid, si mama maglibak tagdos. Tagdoson. Usa ka Dami. sara. Oo. Usa ka timplahan yun ba? Na may kuan day, na may kuandaan pinutos. Maginagman? Ade. Ay, so. Dito kay mamara silang mamara may magripak. Welcome. Nihinog nagmaayo. Nawilaw Ito. ang daan niya. Nangakaw mo ta. Gahapon ito ang saktuan niya. Dali kami. No? Init mo gud. Layo tiring kay 1 meter ba? 1 meter. Pwede magtapat. Mama, kanina Sige tiring, banat tiring. Ari day, banat na day, Iwagi mi. Banat day. Palaway na pod. Nindot daw ni, pampaniwang daw ni, kanang dili hilaw siya ha, di siya. Di to. Hinog ba, pero ano na mo di siya, murag, Di to. saging tundan style ba? Oh, ko. Bugnaw day hindi dakit day. Dito? Diri Ari, may baul na to. Mao dito ako napunitan puti jud inita. Kana sa ilaw. Paso atong dila. Oh my paso God. kita na akong dila. Lain kita. Mangyala oh. Unsay mo napunit? Dili na nilita na nakuha na ni pilit. Pilit sa pikas plato. Makatuan niya ba? Makaingkit yung inita. Sabang niya. Init kaya niya, kakanta. Ah. Ha? Pinalanggana na gyud daw ning saging ni Inday oy. Pabugnaw man. Aw. Uy, chuy. Muna yung gipalit ni Kuan Azilexi. Ni ato mig merkado ang among tuyo kay Mito. Nya saging na dala. Papalit sa mig kay Mito. Ako, tagaan ko nimo ato. Pilit unta kay ko. Kinsa man na imong ka-video call? Ako, agad ko patintis. Grade 4 patintis? Mga classmate nimo? Bira he, chatsa he. Ano, busog na kita tayo rin dito panihapon. Nakauna ba ako ko ang gusto. Ano ito panihapon mo? Di man hapon ko abot ka. Sayo bi taro. Gede eh, kaong kagutro. Maoy. Ko ditso, tigong katugunan ako. Ako ni kaong dito, tutong ko. Lami mo kayong unan. At mong karga. Nukdo, karedor ko gahapon. Wala ngita. Wala Karedor ngita sa video dai no. karedor sa kasako. O naman tayo film. Wa ba ko nagtuod din ang kadaog ko ako. Kagano tayo rin. Sus, di nga ako. Balaka ba dito ako manghod ni. Masa marong ka sila? Motor o sa? Ano ba? Uy, day, ayaw di suok, day. Sige, ilamok di, oy. Diri.
text na ko ang katong profile gi-post ni Kuya EJ ba? Post man siya. Uy, ali lang ka dali. Dito saging na ko. Saging mo na. Itong gagbayan niya. Nya. Ingko nga. Kasi na ko pangutanan ni Kuya, di man siya. Ito ba tapan Hindi man siya maingon. Share man siya. Ingko ako i-chat niya kining imo ka giagbayan. Gi-chat na ako ingko nga. Kung siya may bot pasabot ani inyong picture. Anak ko. Interview. Siya may bot pasabot ani inyong picture. Siya nga. Tabag siya ingon siya nga. Nagpa-picture man siya ti. Nagpa-picture man siya ti. Ingon po tabag po din ako nga. Nganong nagpa-picture man siya maka-artist, social media influencer, or government officials. Kaya aron mapa-picture siya nimo anak ko. Na ay reply wa pa na ko sa. Basahan niya. Gala po man na. Dili doon So ako. dire. Ali. Nga. Ano ni? Sinina. Uyab nimo dili. Uyab to nimo dili. Silang kagngisi ha. Wa gina magsinina sugod ko yung tawag. Dili ginang sina ta rin. Nauyab lagi to niya, ma. Dali, ma. Uyab. Ali kuya oh. Uyab oroy mo nga. Di pagay mo kabaw mangwa sa inyong kagalingon. Ngayon, ko ba mo trabaho? Bahala ni siya. Mga tapuang dagko mo. Nga mo uyab ni mo. Ay hilasan mo. Ako to nang giingon ko. Iyo. Ang kapag sinina kay nanarabay na ibog nimo. Wa biya. Nga ingko nga nganong mo agbay man nga magpa-picture ro kaniya. Ang kapitan. Nagpa-picture kaniya. Nya magbay de. Dil man nila. Bisa may kasugo nga magbayan mo. Sa tanan. Nya agbay ka. Si kuya litaw na. Uto-uto de ka. Mga kasmit. Oy, ana mo dyan ako yan no, naamon gyud na crush. Di mo masisikret na ko. Sus, asa mo padulong pauli dili ra gid nako. May layan. Dili si secret kay di na maayo mga unsa mo anang gawas ug na unsa mo simba ko. Wala sekretan nay. Wala secret. Oh na. Ay, Kamu nga may tawag din na may ginhawa. Man. Yun yung may kutob nga ba dahon. Salamat sa paglantaw. Hinaot nga nagtulo inyong laway. Tulo laway. Salamat, bye-bye. Please don't forget to like and subscribe. Ate Irene Vlogs. Asa namang naon ti Irene? Thank you so much sa mga nag-subscribe, sa mga nag-views. Thank you so much. Salamat. Bye.